Tura, lain ka buwi. So karong hapon na atake na pud mi sa sapaan ni mauram gyud ni among kalingawan og panud-an dire. Basta diri sa bukin magbuyo samot nagduol ta sa sapa di gyud na mawala ang pagpangisda. Diri sa among gituntunan dapit nga bangag daghan pud ay nagpuyo nga kasili diri dali ra kay mo tukob tan-awa kisi-kisi. Nakuha na namo ang isa duda na ko daghan bigon ni nga igsuon sila murag bag-o pa gyud ni sila na tawo pwede na pud ni isudan impas na pud ang bahaw. Basta na ay kasili nga mo tukob ang bangaga naa gyud nagatapok sila. Ang problema ang inahan asa kaha sila. Bisan gagmay sudan na pud kaayo ni daghan kaingon lagi nga sayang kay gagmay pa gusto man to amig dagko pero maura man gyud ang gihatag nga grasya kanato. Mao na gitawag na kontento na gyud mi og unsa among nakuha sama ra sa nag-eskwela ka gusto gyud tagdagko og kuha pero maura man gyud ang nakaya pero nadala rag bira kay igagaw ang maestra. Oy joke ra na ha. Buyog na bro, tira na po na. Tura, paldo na po. Balik ta diri sa kasili pagbutang ni Tasyo sa nylon layo ra minuto gibira man dayon. Basta ingon ani nga sitwasyon adi gyud nato ni palampason kay talagsa ra gyud ni nga higayon pertirang dali mo tukob man dayon. Di ara tanawa duha na kabuk among kuha parihar gyud kadagko bisan gagmay ni ini kaluto ni dako pod ang bahaw mahurot ani. Natuhog na namo ang duha ka kasili nagtambin nag number 8 na gyud ni porya buya grabe man gyud ni sila kalikse. Kini wa gyud nako na videohi ingon ana kadali mo tukob ang kasili dire. Pagpamilok na kog pila ka minuto pagbukas akong mga mata lain naman di ang kurso na pertira gyud dali napun-an na pod among kuha 3 pieces na sila og upat ni sila 4 piece og sa anime pa og isa 1 piece na. Klaro ha. Tulo na gyud sila nagkumpita relax sa sitasyo gamay kay iyang nylon nagkagubot bawo siya subay. Matud pa niya naa pa daw isa sa bangag di kadudahan basta bangag na hisgutan daghan gyud nagpuyo kay maoy kinaham. Sa pagsapit ng gabi ay kumpiyansa kay Tagalog na ni. Apat na upat na di aming nakuha ang nahuli baka unyang taod-taod may madakpan pa kami. Sa hindi inaasahang panghitabo may nakita kami na isang natanawa namin na hayop na mananap na nakakapyot at nakakapit sa isang kawayan. Ito ang mananap na ito ay tinatawag na ibid sa Bisaya at sa Tagalog naman ay hilo. Pag pinagsama mo ito na yung tinatawag na hilo ibid. Gets nyo? Ang scientific name ng mananap na ito ay tinatawag na Ibidis caputi sa Kawayanis. Bihira lang siya makikita dahil endangered fishes na siya. Isda din na kay fishes man. Nagkangiob nagkangit-ngit na gyud tingog na lang sa baki og mananap og wakwak among madungog pero padayon gihapon mi diri og subay sa sapa maayaw ni kay way laing saba. Kamulo na pud mi diri og panguha og baki idlas kaayo nagbaw mig pangita kay nitago sa dakong liki. Pero basic ra kayo na sa among kauban nga si Jigger abtik pud kayo og kamot mura pud og tiger. Sa mga wala kabalo diha di lang gyud ta pataka sa baki kay daghan klase sa baki na ay makahilo og naapoy makagana kung ikaw pakatilaw magbalik-balik gyud ka. Daghan gyud klase sa baki na ay brown ay ito na ay pink na ay puti kanang baki nga bunguton murag lahi na gyud na siya makita ra na siya alas 12 sa kagabhion. Hala padayon gyapon mi diri og pangita og paningkamot ug di pud ka molihok wa pud kay mapaabot. Bahala magabian makatulan og maagasan og daghang singot kay lami kaunon ang kaugalingong pagpaningkamot nga wa kay laing tao nga giduot. Matan gyud ning isa ka baki dayog ambak sa libon delikado ni basig na ibitin inigsigpo nimo sa baki ikaw tukbon. Kurso na gyud kaayo ni bataa sa mutag mudako pa ni basig mubugno na ni puhon og elepante. Perti gyud hadluka sa baki ni tagog maayo wa na naglihok kay nagkurog. Basta baki gyud nga mga busog di gyud na kumpiyansa dayon gyud nagsibog. Nakakuha na pud ko diri og gamay naglisod gyud og dakop kay puno akong mga kamay. Medyo daghan na pud ni nga ubay-ubay makapaon na gyud mi anig daghan ani ugma og molahutay. Kitaan na pud itasyo diri sa kilid sa bato kasagaran sa kasili diha gyud ilang gusto. Pagkaugma sa buntag gisusi na namo among taan nakakuha si Tasyo siya gyud ang naswertihan. Patay na ba? Patay na. Ipog mayo. Dako, ito anak niya Ay, pulo na. luspad. Ano po?